ikaw na kay search warrant gikan sa Regional Trial Court. Gibasa sa pulis, atubangan kang Brendo de Gracia Yunson, 42 anyos, residente sa Purok 1C, Barangay Malativas, Panabo City, Davao del Norte, ang search warrant kagahapon sa buntag, Nobyembre 9, 2022. Pirmado ni Executive Judge Gemma Betonio sa Regional Trial Court, 11th Judicial Region sa Panabo ang search warrant. Kining tanan na record sa body camera sa mga pulis sa CIDG Davao del Norte aron masiguro ang transparency sa operasyon. Bisan kining usa ka tawo nga nagvideo usab sa taga CIDG, gitugutan usab nga makuhaan og video ang tropa. Mismong si Yunson pa ang nagtudlo sa taga CIDG sa lugar kung asan niya gitaguan ang pistola. Naa kini sa usa ka sling bag ug dihang giablihan sa mga otoridad ang bag naa sa holster ang punto kalibre 45 nga pistola nga adunay magazine ug unom ka mga bala nga maoy nakalatid sa search warrant. Nakumpiska kini sa mga pulis. Nakakuha sab ang mga pulis og Jolin gun. Kauban sa CIDG atol sa operasyon ang mga pulis sa 11th SAB, 115 SAC ug Panabo City Police Station. Giaresto si Yunson kay wala kini mapakitang papeles sa iyang pistula. Magatubang ang suspect og kasong paglapas sa Republic Act 10591 kon Comprehensive Law on Firearms and Ammunition. Migawa sa investigasyon sa mga pulis nga ang suspect giingong miyembro sa Gun for Hire group nga responsable usab sa pagpamaligya og baril ug pagpakatag og mga loose firearms.